Usa naman sa kasariyo eh. Tagalihok na na, magsige laglingkod. Tabangi sa kusariyo. Usa naman tag ka eh. Grabe naman sa ka. Tanan na akong lihok. Lihok po din ha. Usay gamit yung pagalaki yung taon eh. Pati mong tapulan na. Sige pagkuhan, higda-higda din ha. Di na nang katabang na to, magsakit ta, di kapalit og tambal. Nanubra na yung batasan sa liyuda. Ay ko yaw-yaw-yawi ha. Ay kog yaw-yaw-yawi. Sobra na kay ka, sobra na kay ka. Ano gusto, ikaw pa'y magyaw-yaw-yaw nga ako pa'y hago. Igor ka ng hugas og sa kaplato. Ingana na imong nayaw-yawan. Ikaw ba? Sa 10 years Ay kog tulo-tulo kay wa ko'y utang nimo. Ikaw pa na utang nako. Kay ako'y nagpakaon mo mismo. 10 years na to pag-uban sa riyo ha. Kaya nakita na dyan ako yung tinuog nga batasan sa riyo. Oh, sa 10 years. Bilabay ani Oh. ha. Gusto ka pa usa? Nasa 10 years na tong pag-uban. Wa jud kay klaro. Usa pa gani sa 10 years na tong pag-uban. Usa ka plato ra imong naugasan, ana na imong niyaw-yawan. Yate nimo. Gitarong tikag trato. Ano man ka? Gitarong tikag trato, ana pa imong niyaw-yawan gipaghugas. Ako, unsa tanan nimo wati ka tarong nga gitrato, wati ka tarong ha? Gitarong ko nimo? Oh, gitarong di ka. Bago na. 1 year ago. Natural di wasa ko nimo gitarong buanga ka. Usa ba gitarong? Kag di maing anay mo itsura ka gwapa ta gitarong ma. Oh, sarili. Hiwi imong naong ron, hiwi. Sariling sikap pa niya, sariling sikap. Sa sariling Wala sikap. mo nagpalosyang. Bate kay kag naong na natin man eh, giparito kirati ka. Parito. Hmm? Ha? Ha? Gadamgo naman siguro ka. Mungi ang una nang imaw ang mga isyahan ngani mga isyahan ano na talong na ha? O niya mo na mag-anak ka. Oh, tanaw lang, oh. Winta ka. Wala ko nang winta. Tanaw lang tatani mo ako sakripisyo ba? Nga ultimo ako usa ka itlog ako ibaligya para matabunan na imong bungi. Oh. Makadungog na siligan. Wa ko ilabot makadungog ni silingan. Ay ko Ano lang panabi? paulit to siya. Wala ka Maya. manahin ako. Di ka ang may manabi nga. Paulit to kay murag kaliwat kag buang kalitag katawa. Paulit rin ko na ko na. Saryo kay. Grabe naman sa ng batasan ni mo. Ay kung ing grabe akong batasan, ikaw Oh! grabe yung batasan. Oh, grabe yung batasan. Pagbuhay na imong Angay pa ni mo ipanabi. isaka na imong ang Ipanabi ka Sinina. na. Buhay ko sa una. Ha? wala na ko gipanabig nanurod ako dito kita Ang ra duha. ano, dagan lang kayo na o. Nakadungog Koy na labot. Ngano may magano? Natural lang ni dunggan, di man na mabungol. Grabe sa kag, yaw-yawan na gani ka dira. Hinay pa akong niyaw-yawan. Masuko pa ka. Hinay do taon. Ug hinay pa wa na nanuol re atong maslingan. Re gawas diri may pamuli kasi inyo ha. Uli na sa inyo ha. Joke Dili ako. joke ko taon. Isakan panabon ano? Sinsulo ba na sinina wan human. Ayaw lang, joke na to lang. Joke. Sayang, may labong biyan, kung mo lang. Ay ko gilara na. Joke na to Di lang. padako-dako ra gani ko na. Sa una naingon na napuro ka dughan. Ha napuro ka Mamubiya, juga na ko, ha? Biyaan ko ni mo? Di ka biyaan. Paulion ti ka ngano gutaon. Hilasan nimo ako ning balay niya. Ako pa mo biya. No, di ka sayangan na nila mo, ha? Isa man sayangan na nahin taon ay magguwang naman nagamay tambis. Dali dali. Dako. Sus. Taon dako lang na og kanang dulitan og video. Pero kung tinud-anay kita na oh sus. Duko mo, ano? Sus, dako pa kong kumo. Apay, at nga sorry na, good munggos. joke naman to, love, God. Ay ko ginganan joke. Layas din. Joke na to, love, uy. Di na Istorya ko. naman to ako, love. Ako adi ni joke tininood ni. Layas biya na nako. Maluhoy daw ka na ako, love, uy. Di ko maluhoy nimo. Ay ko na. Di na ko makuha ng mga paluluin. Sus lab kay ko. Love, ginsan na na yung buhay na ako, love. Oh, buhay pa man ka patay na day ka. Wala na si mama si papa, love, uy. Oh, ano day? Kau ta dito sa binteryo. Oh, ayas ito. Ako na lang, usa, love. Love, Tapos mabuhi man ganay ng anay nga. love. Baray gigamit na so napay duster mo duster tigla. Love, oh. Oh, dala na mo ulan Oh, yan sige nga, lang. love. Love. Napa oh. Sorry na, love. Di Yataga di kag papalit og urukan. Kag plastic sa gaysano gyapon ka. Oh. Love. Kayas dito kayas. Ha? Sorry na lang Wa ko. na mo dawat imong laki sa imong pamatasan. Ha? Wa na. Please, love. Sorry na, Ay love. kung sure-sure he. Ha? Love, istorya naman to ako. Love, kaya gilain akong lawas, love ba niya. Labad akong ulo, love. Layas na mintras nakapugong pa ko di sa ay padak akong tingog ug maayo ha. Nga maabot na speakers barangay. Love. Ababi ako giubog, isipon ko, love. Wa ko'y labot unsay labot ang ubog sipon nimo. Ako alam ba, love ba? Ikaw si lihok, love ba? Kaya gilain akong lawas. Sige na lang ana, bisan pag naglain na imong naong, di gyud ka mulihok. Samot na mo lawas. Oh. Ha? Naglain ka na kung naong lihok na niko. Ikaw ba naglain ng lawas di mo? Oh. Sorry na, love. Dili na, ako na mo lihok. Ay kung suri-suri he. Labo, Ayan labo, dito. labo na ako, labo. Wa nako ganahin nimo pamatasan
Dagway nimo, akong nakita nimo sa una karon gwapa ka. Akong nakita nimo sa una katong pikas na imong baba. Ha? Ha? Kapaya lagi istoryahan na balik lang ba kay mauwaw ko sa mga silingan lang. Ay, mga hinom-nom, ha? Mga hinom-nom, hinom ko, ha? Sorry na love. Pasalamat Ay, kung sorry. Nga niya akong dagway lang tungod ni mo love. Pero Karon pa ka nagpasalamat nga gi sultian ti ka. Ayos na dito. sayang ka itong pag-uban love. 10 Wa years ko sayang eh. Wa ko sayang eh. Ipalayas ba niyang asawang nagwapa, anak? Mulok ko yabag ang bana sa yanga, anak, uy. Ako pa'y nag-asawa, anak. Sus! Binintagay yun. Ang grabe sa yanga, uy. Yabag, tatsing nakayog na piya. Sobra na gid na. Sus! Kanang asawa, dilig yun na angay pasakitan. Pasakitan na sa timpong gabi, kanang ting gabi. Mo na si angay pasakitan. Lo, alo uya, asawa, gwapa kayo ba yung bana? Oh, sus, surtir ba kayong bana? Sus, nagiging pungit sa asawa. Gra, abanaha, oh. Alo uyas, babae. Grabe, panglabay pa yung mga dala niya. Uy, sobra na gid. Sus, di na gina maayo yung ibuhat. Paita to, hana. Sus, hilasag na ang pirtit mapagbati ay ang asawa perting bapa. Surtik eh siya! Murang nakadaw siya bruto. Yung asawa na sulugag barko. Sus! Agapiyo. Bisan pag 10 years na, kay 10 years ko sa sakripisyo Ano na. naman to kung sultian ganihan love? Oh, kalma, kay hadlok ka sa mapikas imong baba. Iingon mo tong doktor nga, di ka dapat magsuko-suko og maayo pero pila ka years. Oh. Oh, apit mapikas imong baba, ha. Love, sige na love. Sorry na kahilab. Balik ko dito. Tanatan mo rin, bay. Ha. Say balik. Layas dito, wa na jud ko ganahin nimo. Sorry na Wa kahilab. na laing laki nimo mo punit. Mike, salamat ka gipunit ka. Ha? Love, sorry na kahilab. Wala ka bay, yung sa bahuat nimo resulta luto. Kanan, resulta swirtres. Am ka. Kay gapit. Ako tayo tiguang ba niya, pamilya trouble man eh. Oh, kay bawam ka family trouble din na ano, gusto na tan-aw ka dere. Love, di na. Layas dito, layas. Di na ko ni mapugnan love. Namugong na kadaan. Ganong pugnon ka mantika. Lakaw dito, layas ay nagbalik dere. Bay! Imane, wala joy mo punit mo Bay! kaki. Palayaso ni mo siya. Oh, kaya wala ko ganahe na. Layas Love, dito. kinsa na lang mo buhi na ko love. Patay dai ka kay buhion pa man ka. Wala na yung magpakaon ako love. Huh, Pungkol ka? Ha? Ako lay buhay niya, bay! Oh, sige. Sige, pakaon ako. Ako! Oh my Angit si god. mong bana. Okay ba niya kay... I love. Diri lang ko love. Dawat mo muli love. Di oy. Joke naman to. Kay bawo ka sa mga panahon karon, hilig kay ang vlog. Kurang kamera ay sit up on. Ay, giprank. Oh, giprank tika. Giprank tika. Frank Sanchez ba? Frank Sanchez. Oh. Uli na ta kay pakanon tika. Ito ning ipabalik og tahi no. Ano? Sa imo pagilak-kilak nagisig sugod balik mo baba. Pagkaway klaro niya, mong among mal mo na ako eh! Di ba ningo mga nakalab din ang kaganahan ako? Oh, niingon ko. Pero ayaw bay, ako ni siya bay, ako ning asawa bay. Ay, love. Salida na na! Ikaw po yung magkakana ko love. Adto na lang ko niya love. Wala ko kapuyan nimo oy. Wala oy. Kisa giingon gikapoy. Ha? Ay, di ko gusto mo biya ka. Gihigugmati ka gikan sa imong kiting hantod sa imong alimpo. Ha? Ari na uli na. Hangyo man siya love. Para dili nakakapuyon na ko love ba. Ikapoy na ba ka na ko love. Wala oy, wala ko kapoy sa imong kapoy. Bisan pagpagisiyan ni magbalik, ako na ipatahe. Luya, nagiging mong naongo. Wala ko wa. Apoy na kinada. Sana giluya oy. Wag dali diri. Dali. Wala. Dali. Sorry mo.